Ayos ng bayan eh. Itatag katawagan rin kay. Yawat na malingaw ta ba? Di pigay manubag utak. Kita yang lidah be. Naya po signal eh. Naya yun. Naya signal. Pare Chris. Uli, Bay, nakakadila bay. sabi yo. Standby ka di ali. Tambay ko rin kay. Na, Wako rin, naglaay ko niya. Kita ko signal ba? Wako signal lagi. may sa din ka ba kay nato ko pakuan mo ta sa akong pumanggon ba. Assignment ba di kay ko mayo mo Assignment? sa Tagalog. Sa iyang lang. Oh, Kuan. Tagalog ni ang assignment di bagi ko ka haniti kay ani. Sayo na. Ya, Di lang namat. matabang ko na mi. Biri. Yumi. Tay, Unsa man ang sabihin na pre? Bisaya ni siya niya i-translate og Tagalog ba niya. Di bagi ko haniti ani. Bisaya ra day. Oh, Sayon. Bisaya, transfer og Tagalog. oh. Sige. Okay ra nimo kay patabang ko nimo bagi sa ako ni pagmanggon gud. Testingan. Nya, sugod ta. Gi, suway ko basa dia. Mao bata na. Lagi ako, mawag yung patabang ko ni muli. Kaya taning wala bra. Sila lang. Ako may ikaw sa mong Ya ako na kuno na. Gi, basa ko ro. Unsay Tagalog sa pagkaon? Pagkaon. Hmm. Sayon kayo. Pagkaon gani. Kanang last ana, himo na mo ng in. So, Pagkain. Oh. Tagalog na, pagkain. mo ba? Oh, Bisaya na, pagkaon ya. Tagalog, pagkain. Sakto ba gani, Chris? Sus, sakto kayo na buyo. Ang on, himo ng in. Tagalog na na. Batay. Pagkaon, pagkain. Tagalog Ako ba? ni Pare. Ako ni Kuan diri. Suwat din kay para. Suwad ako diri. Di ka malimot ba? Mao lagi. Perfect lagi ni mong pagmangko lagi. Bantay bitaw. Sus, kumain ako ana, eskwela ko sa una nga di ko musuot. Mo ba? Kapasal ka po. Ini ikaduha. Unsay Tagalog sa kanon? Kanon. Sayon gyapon mo rin mo sitwasyon na gyapon. Kanon, Oh, kanin. Tagalog na. ataya ban. Ang on Bantay, mo ng in. Tagalog man. Sure basig ba? Bantay. Siguro na sus ko. Ha? 99% na. Kanin ka? Perfect. Oh. Ang wang ako ni isuwa ta. Di na ka mo to. Wang. Eskwela Ako bitaw ni sa una dia. sir ni kay. Tumyabas ra ba? Baruha basig. Kira, Ano magyong kuan ni ha? Di. Napay katulo. Usay Tagalog sa ngipon. Ngipon. Hmm. Mao gyapon. Ngipon. Hmm. Ngipin. Ang on mo ngipon mong in. Tagalog na sa gyapon. Baruha di apin ay. Ngipin na na. Pulo sila nain lagi mo mga Bawa kuan lagi. Tagalog na. Karkaroon sa in ang Tagalog. Tay. Tiga, sakto lagi na. Sa dini hinanggaw mo. ha? Sakto gid. Tagalog na ko. Sige ako ni answer ri. Tagalogin. Sa may in lagi Tagalog na siya. Wang Sang ka nga di ka to. antay ha, batay basa. Mom gani ka. Graduate to elementary sa una. Isalik. Gina. Sis, kaya. Ni kaupat. Opat. Unsay Tagalog sa bituon. Bituon. Si Sayo. Tagalog sa bituon. Bituon oh. Bituon. Ay, ang uni mo nung in. Bituin. Pulos maninay in lagi imong Tagalog lagi. Sa Tagalog na Bituin? Bituin. tig duda ko So, ni yun. Mura. Pagmudali ito. Para Marisip. mapasara ng Pulos pagkamangko na mga. maniin imong ko ani. Siguro, Ginaon no? kay daom kani ka. Ako sa isuwata. Oh, iswat. Bituin man kani ka. Bituin. Sure ka na lagi. Basta may in. Tagalog na. Pulos sa in imong panguan eh. Duda ko ni da. Do, dahil sa siyaw. Sino lagi na lagi? Laro ha? Oh, sus. Lasing ini. Ikalima. Siguro na. Unsay Tagalog sa kabuton? Kabuton. Kabuton. Kabutin. Uy, laina na imo. Kabuton. Tagalog na. Pag Chris eh. In man. Kabutin. Ano unsa? Uy, Paano nga sakto na? Kabutin. tala batian na imo. Kinulasan na ni nga nga bastos man iba Kabutin. kabutin. Basta may in din last. Tagalog na. Kabutin.
Hanapan, Hindi na buhitan makabutok. ko glayan eh di. Bastos mo na yung ikuan, hanapan ni mo eh. Mori patudlo nga. Suko man naman. Hoy, tayo sila ba? Di ko eh, wala. Kaya klaro ni.